Duha ka mga batan-ong tinun-an sa usa ka universidad nga giingong naggara-gara ug nag-dirty finger sign sa pulis atol sa Sinulog Festival ang natanggong karon sa bilangguan. Sa irantang detalye, pinaagi ni ining report. Sangko sa langit ang pagmahay dungan sa pagpangayo og pasaylo kining duha ka mga batan-ong estudyante nga naa karon sulod sa custodial facility sa Waterfront Police Station. Kini mahitungod sa ilang pag-dirty finger din anaa sa ilang background ang duha ka pulis nga nag-duty ni adtong tungura sa panahon sa Sinulog diha dapit sa Barangay San Roque, Cebu City. Apan pasabot nila nga dili nila intensyon ang mga pulis kun dili ang ilang ka grupo diin gisinda nila og hulagway aron matultulan sila og naatlan lang nga naa ang mga pulis sa ilahang background. Kung mga yun yung pasaylo, nadaragin ko sa kiwatir ato, wala yung intention nga manda pag polis. First, ang gibuhat ato kay nangita mi ka ng lugar na pwede mapicturan para may bawa nasa mi nakita. Moto sa first picture na mo kay naka-face ra jud mi. Yeah. Dugay mo jud kay sila ni-reply. So moto sa mga pagkaduhang picture kay kuan na dirty finger me. Nasayran sa opisyal sa kapulisan nga gibuyag na sila sa mga pulis kay hilabihan ang ilang pagara nga nisangpot na ngadto sa pag-dirty finger sign. Gikadakdang paskanog kasong unjust vexation ang duha ka mga tinunan. Apirmi ra bagyod ang pagmahay na agyo na sa ulahi. Pasagana pag kasuhan. Yes, ug dili nato na kasuhan, pamarisan na sa uban. Kauban si Clover Lumayag ug Rod Prado. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.